Hi guys, niata karon diri no sa Panoy Puy Elementary School. Ato ni starting point no nindot ang iyang view na. Usa ni kabukirang bahin sa Konsolasyon. More or less mga 8 kilometers siguro o mga 6 kilometers gikan sa National Highway. Yan nani sila unahan na ni nindot kay view kay tara stops no. Anang gitawag Panoy Puy Heights. Nato unahan na ni na mga atong gawd atong tanawon dito kung say kuanjit say nindot aron ma-update sa mo guys no, so, start ta dire Panoy Puy Elementary School. So muna guys, salipdas masanita to Panoy Puy High School. Then going to Apta, ito na. So muna siya ang daan guys, no? So timan ninyo na mo ni road. Oh, mo ni handaan aron maka-aware mo ingari paingon ba. Oh, kay may pagkasubidahon ba ya? So, muna siya idaan guys sa angat to paingon. Purok santan. So, gilandib na mo din guys. Oh, sugda ng kuhan. Hi. Hello. Hello.
Kanindot kayo ang view guys, oh. No? Kung makita ang kuan, Mactan area, no? Oh. Mactan Channel. Akip na Olango Island, Bohol. Leyte. So, rag facing east ta silbi guys. East ang atong direction karon sa itong pagtanaw. So, muna siya ang kuan, views diri nga makita ibabaw. Atubang ta karon sa open or Mactan Island. Mura siya nasumpay. Doon naman. Proceed ta guys, paingon tagpanas. Hindi sa lato man. Guys, dala sa ilaing usa sa mga angle guys kanay mo ni siya, no? Bukan dito. Kita na ang ubos, ibabaw, no? Nindot yung view. Okay guys, sugda na ang development guys. Ano na siya ang view. Indot na kaistanan dito. Structure daw. Kita tanan angle no. Kita mo Mactan Island, Mactan Channel. Then akip na Olango. Nya kanang portion mo na siya ang Leyte, Bohol na siya ang Bohol. Ang Leyte. Muna ko Andre sir, ang kanang Panoy Puy Heights. Unahan kini nyo sa inyong project dire. At least no. Nga usa kani nga months mahuman. Kami. So muna tanga na to guys. Karang bitaw. So maabot po no. Access road na to ba. Pwede ka agi garing, pwede agi Panoy Puy. So tulog. Sige sir, salamat sir.
Nindot na kayo guys, oh. Ano siya? Panoy po heights guys. Ano siya? Ayan view matapataas. So, nindot na kayo sa ano, ang top view niya. Na beauty sa mga taga-muhon. So muna tumagyan rin guys. Paingon na ta sa Panas, no? Panas portion na ni siya. Lain na sa barangay sa Konsolasyon, Mountainous Barangay, no? Nindot po gyapon yung mga daan rin kung greater man. Oh, so far. Alay mga kuan sa dong rumulan slide jud ang yuta. Careful lang ita, careful. So nahobra tang U-turn guys, gikan ta dito sa Panoypoy, gikan tag kuan, danlag, gikan ta proper Konsolasyon. Bitagi o Panoypoy, U-turn na po ta, karta balik sa ta. Tayo na tas garing. Gikan des Panas, padulhog tas garing. So di ta maabot sa proper Panas. Maagilan tag may part las Panas nga atong magian, going to garing. So thank you guys for watching.